sa dalan sa Emmaus, Mysterium Fide Edition. Laing programa sa kahanginan matag Domingo, alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabion, nga hatod gihapon kaninyo sa Parish Teaching Committee kon Particum sa parokya sa San Isidro Labrador ning siyudad sa Digos. Kini aron mas masabtan nato ang atong Kristiyano o Katolikong pagtuo sa ingon nga ato kining mapuy-an ug mapaambit ngadto sa uban. Sa di pa nato sugdan ang atong pagtuon sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagtuo, awhagon ko kamo sa makausapa nga mag-iusa kitang uban sa inyong tagsa-tagsa kapamilya diya sa inyong panimalay sa padayong pagdaig sa Dios. Gamito nato ang mga salmo sumala sa nabatasan sa simbahan kaniadto pa ug hangtod karon. Uban ka nato ang mga sakop sa parish choir alang sa mga awit, ang Apostolic Daughters of Mary sa pag-ampo sa mga salmo, ug si Tuna Puda ang atong lektor karon. Himaya kanimo o Trinidad, o sa kadyo sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon og sa kahangturan. Nagsangpit ako kanimo, Ginoo, tabangi ako karon. Dungga in town ako, inigsangpit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo ingon sa insenso, ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabhion. Ginoo, butangig, magbalantay ang akong baba, ingon man ang akong mga ngabin. Ilikay ako sa pagbuhat sa daotan o sa pagtipon sa daotang mga tao sa ilang pagkamakasasala. Dili unta ako makigsalo sa ilang mga kumbira. Mahimo nga silutan ako sa usa ka taong maayo o bandungon ako niya uban ang kaluoy. Apan dili ko tugutan ang usa ka taong daotan sa pagdihog sa akong ulo kay kanunay man akong nag-ampo batok sa daotan niyang binuhatan. Kun itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa pangpang, mutuon niya ang mga tao na tinuod ang akong gisulti. Sama sa kahoy nga bughaon, makatagkatagun niya ang ilang mga buko sa dapling sa lubnganan. Apan ako, Ginoong Diyos, magbadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw intam itugot nga mamatay ako. Ilikay ako sa mga litag kay ilang giandam kanako ug sa mga laang sa mga makasasala. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya kanimo o Trinidad, usa Dios sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon ug sa kahangturan. Pagdaig alang sa Santisima Trinidad ug dili mabulag nga kahiusa, atong daigon ang Ginoo kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Nagpakitabang ako sa Ginoo, nangamuyo ako kaniya, gisugid ko kaniya ang tanan kong mulo. Kitug-anan ko siya sa tanan kong suliran, nasayod siya sa angay kong buhaton, kung hapit na akong malunga. Sa dalan nga akong gilaktan, ang akong mga kaaway, nag-andam og litag kanako. Milingi ako sa kiliran ko, ug wala gayoy mitabang kanako. Wala gayoy na nalipod ug nagtagad kanako. Ginoo, nagpakitabang ako kanimo, ikaw, Ginoo, ang akong tigpanalipod. Ikaw lamang ang akong gikinahanglan nining kinabuhia. Dungga ang akong sangpit sa pakitabang kay wala na ako'y kalauman.
Luwas sa apugikan sa akong mga kaaway, nga mas gamhanan kay kanako. Luwas sa ako sa akong kalisod, unya daigun ko ikaw, inigtigum na sa imong katawhan, kay maayo ka man kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon o sa gihapon, o sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pagdai alam sa Santissima Trinidad, o dili mabulag nga kahayusa, atong daigon ang Ginoo, kay iyang ipakita nga ni kanato ang iyang kaluoy. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingon kabubuton, iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulubuon, natawo siya sama kanato. Ug nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya ug nagmasinog kanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituhoy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilawom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdai alang kaniya hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Pagkabandianon gayod sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom, walay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa gingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan, kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Atong daigon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Atong daigon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Sa Dios lamang ang dungog ug himaya. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong daigon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo, nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad. Umatuod, usa ka Dios, unka lang don, usa ka kahiusa, unka santos. Daig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo, mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimok kanako sa gamhan ng Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan, o gipatimulaag ang mga tao,
nga mapahitas-on uban sa tanan nilang larang. Gipo kaniya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga truno o gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nainumdum siya papakita kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad ug matuod, usa ka Dios ug halangdon, usa ka kahiusa ug kasantos. Ang Amahan pinagi sa Espiritu Santo naghatag sa kinabuhi diya sa pagkatao ni Kristo iyang anak. Ug siya ang nahimong tinubdan sa atong kinabuhi. Atong ipataas nga to kaniya ang atong mga tingong. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan ug tunhay nga Dios, pinaagi sa ngalan sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo sa imong simbahan, ang pingi kini sa kahiusa sa gugma ug sa kahingpitan sa kamatuoran. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Pagpadala og mga mangangani sa anihon Ginoo aron sa pagtudlo sa kamatuoran o sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo o aron sa pagligon sa pagtuo. Himaya sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amahan, pinagi sa ngalan sa imong anak, pagpadalag tabang ni angtong nag-antos sa mga pagpanglutos kay siya misaad sa pagpadala sa Espiritu sa kamatuoran aron maoy mutubag alang kanila. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan nga makagagahom, hinaot nga ang tanang katawhan mag-ila kanimo, hiniusa sa pulong ug sa Espiritu Santo, isip usa ka matuod nga Dios, ug hinaot nga sila mutuo mulaom ug mahigugma kanimo. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan sa mga buhi, dadang tanang nangamatay sa ibong walay katapusang himaya uban sa imong anak o sa Espiritu Santo. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Karon mag-iusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong Amahan, subay sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo dinasig sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa daotan. Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo tinisa among pagpadayag sa matuon nga pagtuo, pagila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o sa pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ug manalangin kanato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen.
gikan sa Ebanghelyo sumala sa pagsaysay ni San Marcos. May adto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. May ingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuohin ninyo ang maayong balita. Mayong gabi sa tanan nga tigpaminaw. Kini nausab si Father Bong Lunas, ang inyong kauban, inyong alagad, diya sa parokya sa San Isidro, dinhi sa siyudad sa Digos. Uban ako kaninyo karon diya sa atong pagtuon, mahitungod sa pagtuo. Sa ako nang nahisgutan ni atong miaging Domingo, kung inyong mahinumduman, sa atong pasiuna, diya sa kredo atong makita ang sumada sa atong pagtuo. Ug adunay napulog duha ka artikulo sa pagtuo nga atong makit-an. Sa kredo, ang unang mga pulong mao kini, nagatuo ako. Sa dili pa nako masugdan ang pagbatbat bisan sa unang artikulo sa pagtuo karong gabi una, ato usang tan-aon kini mga importanteng mga butang. Buot nako usang hisgutan unsa kayod kining maong pagtuo og posible ba sa tao nga mutuo? Unsa iyang basihan sa iyang pagtuo? Unsa pa iyang buhaton kung siya mutuo? Una sa tanan, mahitungod sa pagtuo. Nanginahanglan kita og pagtuo diya sa atong relasyon sa atong isig kaingon. Dili mamahimong dudahan nato ang tanan sa atong palibot unya magmalipayon o magmalinaon gihapon kita. Kung mukaon ka sa restaurant pananglitan, tuuhan gayud nimo nga giayo pag-andam ang mga pagkaon, ay kung dili, magpabilin kang gigutom. Kung musakay ka sa usa kasakyanan, tuuhan nimo ang katakos sa nagdala ni ini, ay kung dili, dili ka makaabot sa imong destinasyon. Magunsa na lang kaha kung dili na mo tuo ang bana sa iyang asawa o ang asawa sa iyang bana o ang mga anak sa ilang mga ginikanan o ang mga ginikanan sa ilang mga anak. Hilabihang gubuta kining maong pamilya. Tinuod mo tuo kita sa gisulti sa tao tungod sa mga pamatuod o ebidensya. Kini ang gipangita pananglitan sa korte. Apan mutuusab kita sa mga tao nga suod ka nato. Bisan ko ng ilang gisulti, dili kaayo katuuhan. Mutuo kita sa atong mga ginikanan ug suod nga mga higala, mahitungod sa mga butang nga sa ngadto-ngadto pa lamang nato mapamatud-an. Mutuo kita sa gisulti ka nato tungod sa tao nga nagsulti ni ini. Ni atong matinud-anon ug mahigugmaon ka nato. Ang mahigugmaong asawa pananglitan, mutuo sa iyang bana. Bisan kun lahi ang iyang nadunggan sa uban. Gituuhan nako ang gisulti ni adtong suod kanako. Ilabi na kun sila nagsulti may tungod sa ilang kaugalingon. Maghinam-hinam ako nga maminaw kanila, silang isulti kanako. O wala ako'y bisan diyutay na lang pagduda sa ilang gipamulong. Kay kung ugaling akong isalikway ang ilang gipamulong, gisalikway usab nako sila o gidaot nako ang among relasyon. Kini ang pinakataas nga ang-ang sa pagtuo o pagsali. Kini, mas natural kaayo alang ni atong managhinigugmaay alang ni atong suod. Mas laom ang gugma, mas laom ang pagsalig o pagtuo. Nan ang pagtuo, dili lamang pagsalig. Naglangkob usab kini sa akong pagkaabli sa angayan kong mahibaluan sa tao nga anaa sa akong atubangan o akong gisaligan.
o dili lamang kana. Ako usab siyang buhatan sa maayo, alagaran o atimanun. Pagsalig, pag-ila, pag-alagad, kining tulo naglangkob sa pagtuo ng tawhanon. Karon atong hiskutan ang tao diya sa iyang pagtuo sa Dios. Gipahimutang sa Dios diya sa kasing-kasing sa tao ang pangandoy alang sa iyang makagagahom. Si San Agustin, human sa iyang mapasagarong kinabuhi, sa dihang nakaamgo na siya sa iyang kakulangan namulong. Imo kaming gigama alang kanimo o Ginoo. Maudi ay nga among kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga kini ikapahimutang diha kanimo. Nahinumdum ko sa usa ka teologo, iyang pangalan si Karl Rahner. Udon sa pamalandong mahitungod sa tao. Ingon niya, ang tao maisama nato sa usa ka TV o radio. Ang TV o ang radio, aduna gayoy antena. Ang uban gagmay, ang uban dagko. Pero sama ra ang tumong. Ang pagdawat sa komunikasyon, gikan sa istasyon. Ang tao sama sa TV o radio, dunay antena, o ang istasyon, mao ang Dios. Apan dili ikalimod, nga duna pay ubang gagmay mga istasyon, nga nagpalibot kanato nga usahay magsinamok. Usahay magunahon nata nga mao na to ang istasyon nga gusto natong tan-awon, kung TV man o paminawon kung radio man. Apan sa ngato-ngato atong maamguhan, dili gayo di ay kini. Busa manghita tag pamaagi nga madumduman gyud nato ang istasyon nga gusto natong tan-awon o paminawon. Kabahin gayod sa tao ang pangandoy alang sa Dios. Apan sama sa ubang mga butang nga ordinaryo na kaayo sa atong kinabuhi, kining pangandoy sa dagang higayon dili na nato mahatagan og pagtagad. Adunay mga hinungdan nganong mahitabo kini. Posible ang atong kakulang sa kahibalo. Posible ang kawalay pagtagad sa mga butang Dios noon. O kahilig sa mga butang kalibutanon. Apil na dinhi ang iskandalo nga nahimo sa mga magtutuo. Apan labaw sa tanan, ang sala. Ang tao gitawag nga to sa pagpakiglambigit sa Dios. Kining maong relasyon mao gitawag nato og pagtuo. Kini gilangkuban nining musunod. Pagsalig nga to sa Dios. Pag-ila sa Dios. O pag-alagad sa Dios. Apan una sa tanan ang pagtuo, pagsalig. Pag unya, pag-ila o pag-alagad sa Dios. Ang pagtuo nagkahulugan una sa tanan sa pagtugyan sa usa ka tawo sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios labaw kang bisan kinsa. Kini ang kahulugan sa atong pag-ampo sa credo. Ang atong pagtuo sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios, sa Balaang Trinidad. Kining maong pagtuo, dili lamang pagdawat sa mga kamatuuran, sa mapananglitan sa pagdawat sa kamatuuran mahitungod sa simbahan, sa panagambit sa mga santos o sa kapasayloan sa mga sala, kundi
pagtugyan gayud sa atong kaugalingon ngadto sa makagagahom. Tungod kay hingpit nga kasaligan ang Diyos, nandawato nato ang kamatuuran nga iyang gipadayag ka nato. Maningkamot kita nga makaangkon og dugang kahibalo mahitungod kaniya og sa iyang kabubuton. Ang pagsalig nato sa Diyos, magdala ka nato ngadto sa pagdawat sa mga buta nga iyang gipadayag. Bisan tuod ang Diyos ang pinakadakong misteryo, apan nagpadayag na siya kanato, pinaagi kang Jesus sa Nazaret. Dili man hingpit, apan doon na kita'y makatunan mahitungod sa Diyos. Ang tinubdan nining atong kahibalo o pagtuo, naglangkob nining musunod. Balaang kasulatan o balaang tradisyon. Ang balaang kasulatan, mao ang pulong sa Diyos sa pulong sa tao. Kini pagsugilon o pamalandong sa katawhang Israel sa ilang kasinatian kang Yahweh kun ang daang kasabutan ng hisgutan o pagsugilon o pamalandong sa simbahan sa iyang kasinatian uban kang Hesukristo kun ang bag-ong kasabutan ang atong hisgutan. Busa ang Biblia, basahon sa pagtuo. Nasulat ubos sa lamdag sa Espiritu Santo. Apan sa wala pa ang balaang kasulatan, ana-ana ang balaang tradisyon. Kini ang mga pag-ampo, mga pagtulunan o pagkinabuhi sa unang mga Kristiyano sumala sa ilang kasinatian o nasabtan sa kinabuhi o pagsangyaw sa Ginoo. Ang ubang bahin sa tradisyon nasulat sa tumong nga kini mapreserbar o kini ang gitawag nato nga balaang kasulatan. Dili mamahimong bulagon kining duha, balaang kasulatan o balaang tradisyon. Gani mas masabtan nato ang balaang kasulatan ubos sa lamdag sa kasinatian nga makita diya sa balaang tradisyon. Hinunduman nato ka ang balaang kasulatan dili lamang basahon sa pagtuo, kundili usab basahon sa simbahan. Ang magisterium, kini ang opisyal nga mga magtutudlo sa simbahan, ang Santo Papa, uban sa mga kaobispuhan, adunay katungdanan sa pagpreserbar sa pagtulunan sa balaang kasulatan o sa balaang tradisyon. Sa pagpahigayon sa putli o tiunay nga pagtuo. Sila mga alagad sa kasulatan o tradisyon. Apan sila usab ang atong giya sa pagsabot sa kasulatan o sa tradisyon. Kini aron mabaton na nato ang tiunay o putli nga pagtuo. Apan sumala ni Santiago, ang pagtuo nga walay buhat, patay. Ang atong kalambigitan sa Dios, nagitiman-an sa pagsalig,
atong kahibalo mahitungod kaniya gikan sa balaang tradisyon o balaang kasulatan ginayahan sa magisterium, ipakita nato diha sa buhat. Nahinumdum ko sa usa ka stage play ang titulo Fiddler on the Roof. Sugilano ni sa duha ka magtiayon, gibuya sila kaniadto sa ilang mga ginikanan. Human sa 25 katuig nga panag-uban nila, ang bana ng utana sa asawa, gihigugma mo ba ako? Sa sinugdanan ng asawa, wala mo tubay sa bana. Apan, kanunay nga ng utana ang bana. Busa miingon ang asawa, tanawa ragod. Ang imong bulingon, akong gilabhan. Ako'y nagluto sa imong mga pagkaon. Ako'y naglimpyo sa imong balay. Ang akong higdaanan, imong higdaanan. O gitagaan ko ikaw og tunga sa dosinang mga anak. Unya banguta na ka pa sa ako ah, kung ako ka bang gihigugma. Ingon ani pud ang pagtuo. Nanginahanglan og konkreto nga pagpadayag diha sa buhat. Diha sa adlaw-adlaw na kinabuhi. Mga igsuon, mamalandong kita. O mas natural sa tao ang mutuo. Ikaw o ako, gimugna sa Ginoo aron mahiusa kaniya. Apan kumusta naman kining atong pagtuo? Kumusta naman ang atong pagsalig kaniya? Ang akong paningkamot nga makaila kaniya, ako bang gitagaan o panahon? Ang akong pag-alagad kaniya, gitagaan ba nako sa atensyon? Unsang aspeto sa pagtuo, ang angay pa na akong paningkamutan o palambuon? Pagsalig nga to sa Ginoo? Pag-ila sa Ginoo? O pag-alagad sa Ginoo? Mag-ampo kita, Ginoo, tabangi ako sa akong kakulang sa pagtuo. Ang programang sa dalan sa Emmaus Mysterium Fidei Edition, buot magpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin nining pamalandong nato karon. Ang San Isidro Labrador Parish Teaching Committee, ang SIL Parish Choir, ang mga ADM Sisters o kang June Apuda nga moy atong lektor karon. Salamat usab ni atong nahilambigit sa technical nga aspeto nining atong programa. Ang Gold FM 103.1 sa ilahang manager KTL ang Juliet o Dr. Monteverde, sa Exodus Security Agency, sa MCA Production ang Mabi Magpayo, Edwin Diano o guban pa nahimong kabahin nining atong tulumanon o sa tanan ng mga naminaw o nagasunod sa atong programa, daghan kaayong salamat. Alang sa dugang kasayuran, mamahimong mutawag sa opisina sa parukya sa San Isidro Labrador, nining siyudad sa Digos, sa telepono numero 553-2893.
napaabot na nato ang pagtulunan may tungod sa atong pagtuo. Hinaot-unta ang ato kining paningkamutan na dili lamang makatunan, kundi li ato gayong ikinabuhi matag-adlaw. O mapaambit usab nato unta kini ngadto sa atong mga kaigsuunan. Hangtod sa sunod natong panag-uban, kini si Father Bong Lunas nang hinaot nga panalanginan unta kamo sa makagagahom nga Dios. Ilikay kamo sa tanang dautan ug dalon kamo ngadto sa kinabuhing dayon. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang siyang sa mundo.